Sukan niabot ka sa kwa, Genie. Isugod ko ka po inas. Bantayanan gitong isa. Ikawato na po niya akong Genie. Grabe! Naunsa naman yung kabilin siyang lula, oy! Bisag unsaon ako dok-dok ba? Wala dyan gapon! May patong isa, kay nakakuha dyan og takuri ni Aladdin. Ako, purminti na dyan malas! Kawato na pugkahan ako tong takuri niya, no? Pero basig, malaso na pugkuhan ni kay sige rabi ako pangawat niya. Pero sige ra, basig buhay na sunday ko ani, kaluyan lang. Mula ka na ko, kay mangita pa kog mga golden, ha? Genie, Genie! Find the gold! Tukarang amaw, oh, gigamit yun yung takuri ni Aladdin. Salamat, Genie! Pinaunlakan mo ang aking hiling. Ay, nakadito na pita. Yati, binasa jud na yung takuri, oy. Kayo, kita man dayon. Grabe! Kani may klaro sirte! Wow! Salamat, Genie! First income? Daanti kong banga! Yati, nakakuhag antik nga banga. Mahal para sa gold ba? Sa unahan na po ko. Basig na pa na swerte niyan eh. Oh, asa na po siya? Sundan ka na ko ni Be? Mura nakakita na po ni ba? Oh, mahiwagang takuri. Hanapan mo pa ako ng antik. Ay, bullshit yun ito hanaan ay ba? Purminti na dyan swerte. Kano saan na po ni siya malason? Para ako na po swertehon. Ang antik na baso ni Propeta. Nakuha na ako. Yes! Baso man sa propita, oh! 3 billion man ay kantidad, ana! Na, pirti ba ng mahalabay? Di na dyan ko kalabaw, ani! Yeah! Baso sa Propeta. Pang-isa katuig ang konsumo. 3.5 billion ang halaga. Yati, abi na kong 3 billion, ra! 3.5 di ay! Pwede na ka mo-relaxan, di ba? Basik sunod na lang, makapalit ako balay. Tukarang amaw, oh! Nagpahayahay, ra! Sige lang, og dili ko malason. Buinason na lagi ko. Hala, unsa man ni? Wow. Hala, nay Genie nga gamay. Nya! Tanawa lagi, og dili ko malason. Buinason jud lagi ko. Adtuon ako tong isa dito. Paibugon ako to dito. Uy, Mang, lipay lagi kay ka. Oy, nga nung dili mo ko malipay, nga nakakuha mo kong takore nga gamay. Puti kamay, kaswerte ko ni mo, nakakalot po ni kag Genie. Alangan mag-ikaw ray swerte, nga maswerte pa man ko nimo. Sos, kanay mong Genie? Wala na akong Genie. Kaya nga no, gamay man na mo, basig pato rin mo gawas na. Sos, hambugiro gud nimo. Gamay-gamay ra ni, pero naa ni Genie. Gusto ka matanas akong Genie? May problema. Sige daw be, patanawa daw ko. Kay patanahon punta ka ning ako ah. May problema. Genie, Genie! Lumabas ka! Ano ang iyong kahilingan? Yati, nigawas yun ang Genie sa yabay. Tanawa ka, Genie! Tanawa! Sos, kabatig na ang mo Genie. Tani akong Genie. Ay, sos ni mo, Mang. Puro naman kahambog, Mang. Pag-ausay mong Genie. Way problema pang. Pag-gauso na ako kung Genie. Genie, Genie! Lumabas ka! Wala yati. Niaso gini, murag na mo gawas ba? Nya! Tanawa! Tanawa! Hindi ito multo, kundi yawa. Usa toyo ni mo? Tanaway mo, Genie! Tanawa mo sinigawas! Ngan gikatawan man niya akong Genie. Unsa man din naong ani? Dili man ni Genie! Agta man eh! Abi na ko gibuinas na ka! Tanawa! Ibalas-balas na ka! Bullshit pa kang Genie ka! Uy! Naulawan ko ba? Naulawan ko!
Balik, Gribe, balik! Balik! Bahala ka na! Musibat ako! Jenny! Ay ko biyahe! Jenny! Jenny! Alagok na, Ginny, mang! Gok na!